sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo, sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, ako nang tinguha. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, ako natinguha, ako nagtinguha, ako nagtinguha. Mayang adlaw, salamat sa Ginoo sa lain na sad nga kahigayunan ak mga pagampo nga naata sa maayo nga kahimtang ug maayo nga panglawas. So lain na sad ta nga party sa ato nga series karon, padayon ta. Apan before ta moadto sa unahan, magampo sa ta mga tag lamdag o giya uban sa balang Espiritu Santo. Magampo ta langitong amahan og Dios nga balaan Ginoo. Kami nagpasalamat nining oras nining higayon nga imong gihatag diri kanamo din makatuon sad kami sa mga pulong. Tagai kami amahan og langit nun nga kaalam din amo kaning masabtan sa kinasing-kasing og maaplikar inubanan imong tabang sa matagusan namo ka kinabuhi. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan, isalig namo kanimo ang tanan. Pinaagi ni Jesucristo. Amen o amen. So now, padayon ta sa ato nga series nata sa Lucas kapitulo 3 versikulo 21 o 22. So duha lang ka bersikulo, maghisgot kita nini mahitungod sa bautismo, ang pagbautismo ni Jesucristo, baptism of Jesus. So now, again, Lucas 3:21 o 22. Ako ang pagkabasahon. Tapos mabunya ginihuan ang tanang mga tao, gibunyagan usab niya si Jesus. Samtang nagampo si Jesus, naabli ang langit og mikunsad kaniya ang espiritu
Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay kaayo ako kanimo. Ang Dios na panalangin ng daan siya nga pulong. So now, ang ato nga theme karon nga tuig, year theme is about imitating Christ. Unsa man na ni Kristo is sama ni Pablo, niingon siya, imitate me as I imitate Christ. Nagsunod si Pablo ni Kristo. Sumao sa bang ato ang theme nga musunod ni Kristo or gunsa man ang karakter nga naa ni Kristo nga angay natong sondon i-apply sa matag usa nato ka kinabuhi, in which lisod sa tawhanon nga paagi but inubanan sa tabang sa Ginoo is makaya ra kini. So now, alita sa atong nga passage, ug atong balikan ang Matthew na ay 5 ka verses naghisgot mahitungod sa bautismo ni Jesucristo. O atong balikan usab diri sa Marcos, libro sa Marcos, na ay 3 ka bersikulo mahitungod sa baptism of Jesus, mahitungod ni Jesucristo, iyang bautismo. Ug mao sa John 1 na pod 3 ka bersikulo nga naghisgot sa bautismo ni Jesucristo. So now, diri sa Lucas, sa atong nga passage, naaray usa ka bersikulo nya mubo pa jud kayo ang description in which atong gibasa sa bersikulo 21, gibunyagan usab niya si Jesus, and that's it. So unang-una, ang pagbautismo ni Jesucristo link sa ministry ning John the Baptist. So link sila, sumpay sila, or nagkauyon sila. Ingon nga si John the Baptist mao ang forerunner sa Messiah, and din si Jesucristo mao ang Messiah. So gisulti daan diri ning Lucas ug atong hinumduman ang nangagi nato nga mga naisgutan mahitungod sa pagkatao ni John the Baptist nga mao ang forerunner, unya si Jesucristo mao ang Messiah. So nagkalink ingon man diri sa ilang ministry, matag usa ka ministry, gikan sa ilang pagkatao hangtod sa ilang pagministry nga nidako sila, si John the Baptist ug si Jesus is nagkalink silang duha. So directly nga connected sila. Again, ang baptism ni Jesucristo napakita nga link sila. Ingon man og atong mabasa sa mga verses nato karon, baptism ni Jesucristo ang pulong gikan sa Dios, gikan sa Amahan, ang dove or ang Holy Spirit nga gikaluha, gipagsama sa usa ka salampati, ang nga bodily form inana gi-display in which atong sayran o atong mailhan nga si Jesucristo mao gayud ang Messiah. So again, John the Baptist, iyang ministry naglink usab sa ministry ni Jesucristo. So now, og atong tan-awon ang Old Testament sa ilahang tradition, sa ilahang culture. Ang Old Testament diha sa Numbers chapter 8 versikulo 5 to 20. Ang kaning mga Levitical nga priest or kaning mga pari, before sila mo enter sa service dira sa templo, labi na sa public nga ministry nila, ingon nga pari sa pagserbisyo, kinahanglan silang bautismuhan sa edad nga 30. So now, ang ilahang nga pagbautismo sa katong sa Old Testament, sa ilahang nga pagbautismo is demonstrate or gipakita nga sila i-cleanse, sila limpyuhan in order nga sila makaserbisyo tiunay diha sa balay sa Ginoo or diha sa templo. Kinahanglan sila nga i-anoint sa Ginoo nga ikaw mahimong pari nga mo serbisyo kanako. So inana ang paagi nila sa Panginoon nga 30. So now, si Jesucristo gi-anoint dili sa pinaagis sa pari or pinaagi sa pari, kundi dili mismo ang Dios Amahan ug atong nabasa, miabli ang langit og nabati ang tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay kaayo ako
kanimo. So now, ang Dios Amahan mao mismo nag-anoint ni Jesucristo diha sa pariunon nga buhat sa iyang ministry. So now, ang pagbautismo ni Jesucristo at the same time mao sa atong nasayran sa bersikulo nga gibautismohan si Jesucristo is naapod ang mga tao. At the same time, napoy mga bautismohan si John the Baptist. So dili lang kay si Jesucristo usa. So now, ang katong uban nga gibautismohan sama sa kung giingon ganiha, probably sila mga pari to nga mo serbisyo. Sila ang ilahang pagbautismo is kinahanglan sila malimpyo, kinahanglan sila ma-cleansing sila. So now, gi-acknowledge nila nga makasasala sila, sinner sila, need sila nga ma-cleanse, need sila malimpyuhan. So, magpasaylo sa ilang mga sala o naay kapasayloan. Apan, si Jesucristo, o atong tan-ahon sa iyaha, niana si John the Baptist, nato mabasa sa Biblia, niana, pagpadulong ni Jesucristo, niana, look, behold, the Lamb of God who comes to take away the sins of the world. Ana ang Misaya padulong, kining tawhana mao ang gipili aron pagkuha sa tanang sala nga naa sa kalibutan. So now, ug atong tan-ahon, ang ubang tao nagbautismo sila ingon nga simbolo nga nag-cleanse sila, gilimpyuhan nila ilang kaugalingon. Apan si Jesucristo yang gitik ang simbolo nga cleansing, apan siya ang maghatag og kapasayloan. Siya ang solusyon, siya ang mohatag og kalimpyuhan, siya ang mo cleansing. So even ug atong tan-aw is grabe kayo kaubos ang nasinati ni Jesucristo. Grabe kayo kaubos nga even sa baptism nga part is giportray na niya nga ana ang kalawasan, na ang salvation sa matag usa nga matuo. Nyari si Jesucristo dili sa mga matarong, kundi sa makasasala. Iyang gitake mismo ang simbolo sa baptism nga mahinluan. Like inana atong tan-awon is inana ang gugma, inana ang in which atong masayran nga grabe ang paghigugma samahan, ikaw ang pinalangga kong anak, in which na ni Jesucristo og ang gugma nga ni Jesucristo is nabati usab ngadto sa mga tao nga si Jesucristo ibabaw sa krus na magamatay alang kanato para sa atong kapasayloan. Gugma samahan ari sa Kristo, ari ni Jesucristo og ari usab kanato og nato ingon nga mga Kristohanon ang gugma is ato po nang ipabati ngadto sa uban nga mga tao. So now, naay mga butang in which ato ang maobserbahan og ato usag matagan og mga lessons in which ato ang ma-apply. So una, ato nga bantayan nga naa ang Holy Spirit. Okay? Naa ang Holy Spirit nga gipagsama sa usa ka salampati. So now, una nga butang atong sayran nganong salampati man siya gi-describe or gi-sama siya sa salampati. So na una, ang salampati is nagsimbolo siya og purity. Nagsimbolo siya og pure. So, now, ang back then, sa una, kung naa sila'y burnt offering, is ang katong ingnon ta mga pobre nga dili ka-afford og mga karnero, dili ka-afford og mga unsa pa na nga mahalon nga i-offer. Ingnon ta nga pinobre nga offer is pwede ra og salampati. Tungod kay kini gitawag o gi-consider siya nga limpyo. Gi-consider siya nga pure ang salampati. Kaduha, ang Holy Spirit gipagsama sa salampati tungod kay ang salampati is harmless siya nga creature. Dili siya ingon nga daotan nga creature. So now dili ang kaning wala tay mabasa nga ang Holy Spirit gi-describe sama sa eagle or sama sa hawk or sama sa vulture. So kun dili harmless nga creature ang kaning dove in which gipagsama inana ang Holy Spirit. Ikatulo, ang Holy Spirit gisama sa dove tungod kay kini gentle nga creator. So now, ang influence ug mga tag gentle, ang influence nga atong makuha is maayo
maayuhon, like na gentle. So now, ikaapat, ang Holy Spirit gisama sa salampati tungod kay kini nagsimbolo or na emblem sa peace o spring. Okay? Peace na kalinaw og na salampati mao na ning kalinaw. Og I remember na to atong balikan ang panahon ni Noah sa arka, which nagsend siya og crow, and then nagsend siya og dove, nagsend siya og salampati. Nahibaw-an ni Noah nga naay kalinaw og naay spring tungod kay nibalik ang salampati nagdala og kanang udlot, nagdala og dahon sa olive tree. So ini siya atong masayran sa panahon ni Noah is nakana si Noah nga nanaang kalinaw, nihunong na ang kapungot, ang wrath sa Ginoo. So inana og nanay spring, meaning new life, ni green na pagbalik na spring like inana. So sa gipagsama ang Holy Spirit inana nga nagsimbolog na peace og mitubo sa matag usa sa gakasing-kasing sa tao, bisan kinsa nga motuo sa balang Espiritu Santo mudawat ni Jesucristo, makabaton siya Holy Spirit siya kasing-kasing, makabaton usab siya og kalinaw ingon man motubo sa iyang Kristohanon nga kinabuhi. Sa ikalima, sa about Holy Spirit, ang Holy Spirit gisama sa dove tungod kay gi-emphasize diri nga ang dove is nakanang morning. Palitan na ay mag-uol, na ay ibutang nato na hinamatyan ang most nga na hinamatyan, mag-morning sila, kasakit. Ang atong pwede sympathy nga symbol is kaning dove, symbol sa dove. Meaning, diha sa Juan 14:26, siya ang inyong ikauban, nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa akong ngalan. Magtudlo og magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Bisan taliwala sa kasakit, taliwala sa kaguol, taliwala sa discomfort, discourage, na ang Holy Spirit motabang sama sa giingon sa Juan 14:26, ikauban na ang Holy Spirit. So now, ikaduha nga bahin is atong tan-ahon ang karakteristik ni Jesucristo. Kato atong nakita kung unsa ang karakteristik sa Holy Spirit, in which nindot kayo atong nasayran. Karon ang karakteristik ni Jesucristo, characteristic of Christ. So now, sa ginaingon ko na nga ang concern sa ato nga text is mao nang sugod sa mission ni Jesucristo og naglink siya ning John the Baptist. So now, ang ato ang makita diri nga karakteristik ni Jesucristo, si Jesucristo gi-ordain sa Dios Amahan, divinely ordained. So ug moana ta is dili ni basta-basta, dili ni pwede mapalaw, in which atong nasayran gisaksihan kini, gitestify sa Holy Spirit, in which mao ang pag-abot, mao ang pagtunga, mao ang pagpakita, mao ang pagkunsad sa balaang espiritu, mao ang nagtestify, mao ang nagwitness inana sing Jesucristo, in which gi-commission atong sayran nga ang mission o party sa ministry ni Jesucristo is maong siya ang mag-undertake sa man's redemption. Sa matagusan nato, nag-open sa iyang mga kamot, nag-auhag o kaluwasan sa tanan nga motuo, pinaagi sa pagpangatay dito ibabaw sa cross. So now, sa pagpadayag nga si Jesucristo, nabot dire gibautismuhan, naabli ang langit, in which ato ang nabasa sa ato nga context, naabli ang langit. Inana ang karakteristik nga ato ang makita ni Kristo, dili lang ka siya basta-basta, kundi pinaagi ni Jesucristo, naabli ang langit, meaning na welcome pagbalik ang mga tao gikan sa pagkaputol sa ato nga relasyon, pinaagi ni Jesucristo, naablig balik ang langit. So now atong nasayran nga ang first Adam or si Adam is mao ang hinungdan tungod kay ang sala nagikan ni Adam, in which mao ang pagkaputol, mao ang pagkasirado
apan pag-abot ni Jesucristo naabli ang langit. So now, sama sa dab ato sang sayran nga si Jesucristo iyang na-achieve ang mao nga butang pinaagi sa iyang divine o ang grasya sa Holy Spirit. O atong sayran, ang dove gipagsama dire, ang dove is harmless. So si Kristo mag-ingon nga, I am meek and lowly in heart. Uban, ang dove, sa ginaingon na ganihan, na-mention ako, is mourning. Nakagool. Na si Kristo, Jesus was a man of sorrow and acquainted with grief. Inana. Katapusan, si Kristo, atong nasayran, nga ang dove was innocent, was pure. O walay lain nga sama ni Kristo nga pure ang iyang personal, pure, holy, harmless, undefiled, na siya emphatic nga sense in which ang emblem or ang simbolo sa dove ang nasa Holy Spirit nabatunan usab ni Kristo. So now, og atong tan-awon ang Holy Spirit sama sa dove, and then atong nasayran tanan on sa mga karakteristik nga gipasama sa dove in which ni kunsad ni Kristo, meaning ang karakteristik nga sa Holy Spirit nga gipagsama sa dove is mausab ang nabatunan ning Kristo. Og sa ikatulo nga bahin, mausab niya atong sayran sa mga Kristohanon or sa mga taong sumusunod or ni-imitate ni Kristo. Walay tinuod nga karakter nga dili hinulma or na-influence sa Holy Spirit. Sa tanan nga motoo ni Kristo, naausab ang Holy Spirit. Dove sa lampati ni kunsad ni Kristo, mukunsad usab sa tanan nga Christian or sa tanan nga motoo ni Kristo. So now, ang tinud-anay nga influensya o ang tinud-anay nga karakter nga atong imitate, atong sundon. Sa Galatia 5:2-23, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka matinud-anon, pagka mapaubsanon, o pagka mapugnanon sa kaugalingon. Kini mga butanga, wala may supak sa bisan unsang balaod. Sa English, o gatong sayran, singular ni siya, apan daghan ang dimension. Love ni ang kinatibuk-an. Ang kinatibuk-an is kaning gugma. So mas sayon, o gatong i-apply, gugma sa kalipay, gugma sa kalinaw, gugma sa pailob, gugma sa kaluoy, gugma sa kaayo, inana, tanan pinagi sa gugma. Again, imitate na to ang karakter kung unsa ang bunga sa Holy Spirit nga may kunsad ni Kristo, kunsad usab sa tanan nga may tuo, makabaton sa Holy Spirit ang tanan nga Kristohanon nga may tuo. So now, ug ato ang hibaluan, ang dove is defenseless. Wala siya kaya nga maprotektahan iyang kaugalingon. Ngono sabihin na atong batunan sa matag usa ingon nga mga Kristohanon sumusunod ni Kristo. Hibaluan nato nga kita defenseless ta gikan sa mga daotan, gikan sa kaaway, ug ang ato ang pwede sama sa dove nga pwede nga mahimo niya nga defense is motago siya sa bato, pahipi siya sa bato. Inanaw sa bato ang buhaton ingon nga Kristohanon nga moduol ta ngadto sa bato, the rock of ages. Ingon diri sa Salmo 18:2, ang Ginoo mao ang akong tigpanalipod. Okay? Og sa English, the Lord is my rock, my fortress, and my salvation. Ang Ginoo mao ang akong tigpanalipod, siya ang lig-on kong kuta og manluluwas, ang akong Dios, akong kalig-on og siya ang akong dalangpanan. Manalipod siya kanako sama sa taming ug luwason niya ako kay siya ang akong sandigan. Samo sa panahon sa mga sa kaaway, moatak ang kaaway, defenseless ta, watay kaya nga mabuhat sa atong kaugalingon ingon Kristohanon, duol ta sa Ginoo. Tungod kay ato ang nang nakuha
sa Holy Spirit nga karakter. Kana ang atong imitate nga moduol ta sa Ginoo. Og diri o atong sayran nga ang dove usab is ikalipay niya nga makigkauban sa maglahi niya nga dove. Ingon nga magkristohanon, ikalipay usab nato nga makig-uban diri sa simbahan, ikalipay nato makig-fellowship sa ato ang mga kaigsuonan. Dili kay ikalipay nato makig-fellowship tangad to sa dili sama nato og pagtuo. So na, ingon diri ang dove malipay siya on its own company, makig-uban. So ina na usab ang Christian home. Ina na usab ang ato nga mabatunan nga atong i-imitate ang bunga sa Espiritu Santo nga tagaan ta kasing-kasing nga malipay makig-fellowship, makigkauban sa ato mga kaigsuonan. And lastly, ang kaning dove na mention na sad nako ganiha is grabe ang kaguol kung wala ang iyang kauban. So ang ingon sa mga katigulangan, ang dove kay mamatay, ang salampati daw is mamatay kung ang iyang partner is mamatay sad, dili ra magdugay, mamatay siya or mulangyaw siya bisag asa. Lagi na ang nakahinumdum ko na mi dove ato, and then ang usa kay namatay yan din ni ana sing lola nga buhiin na lang na dong kay mamatay pud na kadugayan kay namatay man ang Paris. So siguro ang inana nga mga observation sa ato mga katigulangan ingon man sa ato karon inana ang observation nga grabe ang kaguol sa mao nga salampati kung wala ang iyaha nga partner. Ingon man hangtod pagali nga pwede niyang ikamatay tungod sa iya nga kaguol kung wala iya nga partner. Inana usab sa ato nga Kristohanon nga kinabuhi. Ang ato nga partner mao ang Ginoo. Ang ato nga partner mao ang Ginoo. Sa inyong kinabuhi ayo tuguti nga mulayo or mawala mo sa inyong partner nga mao si Jesucristo. Dinhi sa Kristohanon nga lumba walay kaubanay. Dili kay ingon kay pamilya ta diri. Sa Kristohanon nga lumba personal ta diha sa Ginoo. Atong partner mao ang Ginoo. So now, application sa matag usa. Kumusta man ang atong Kristohanon nga kinabuhi? Kumusta man ang atong pagpalangad diha sa Ginoo? Mag-uol pa bata kung wala na tay simba-simba or okay lang? Mag-uol bata kung wala na tay ampo? Mag-uol na bata o wala tay fellowship? Wala na tay managkauban? Ato ang bukhan ng ato mga mata. Hagit sa matag usa, padayon tag dot-dot diha sa Ginoo. Sunod, imitate ta diha sa Ginoo. Walay lain. Nga pwede natong sandigan, pwede natong kadamtan sa mga tanang panahon sa ato ang kinabuhi. Naata sa maayo kahimtang og kalisod. Ayaw tuguti nga mulayo ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong nga pulong nga nag-remind about sa imong nga pagbautismo, imong gi-display ang simbolo nga kami nagkinahanglag bautismo tungod kay limpyuhan apan ikaw gi-portray nimo nga ikaw ang maghatag og kapasayloan. Salamat o Dios, nag-remind usab ka namo imong balang Espiritu Santo nga diin sama sa dove, pagsama siya sa dove amahan nga grabe ang iyang loyalty, grabe iyang sa iyang partner, grabe ang iyang purity, innocent, in which amo anang makuha diha kanimo imong gipadayag kung unsa ka pinaagi na ng butanga. Salamat o Dios, bisan pa sa matag usa nga Kristohanon amahan, nagampo ako nga padayon kami modot-dot diha kanimo, moduol diha kanimo, sama sa among nasayran karon sa mga pulong. Ingon nga hagit tagaig matag usamahan kasing-kasing nga malumo nga moduol diha kanimo, dugmo ka mabatuong kasing-kasing amahan, maggahi nga musangpit sa imong nga ngalan. Wala kami lain nga tugyanan, wala kami lain nga duolan o Dios kundi ikaw lamang. Mo nang isalig kanimo kanamo diha nimo ang tanan. Pasalamatan ni Jesucristo sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Sa presensya mo Adonai kalipay,
sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nang tinguhan. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy, ang tanan gitinguha, nga mo nga rin sa kasing-kasing ko.